In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against the COVID-19 coronavirus disease that has claimed lives and has affected many. We pray for your grace for the people tasked with studying the nature and cause of this virus and its disease, and of stemming the tide of its transmission. Guide the hands and minds of medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion, and of those governments and private agencies that must find cure and solution to this pandemic. We pray for those afflicted. May they be restored to health soon. Grant us the grace to work for the good of all and to help those in need. Grant this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Mary, help of Christians, pray for us. Saint Raphael, dark angel, pray for us. Saint Roch, pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, pray for us. Saint Pedro Calungsod, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. How to receive notifications for Basilica's live-streamed Masses. Here's a quick guide. First, go to your Facebook app. Click the search button and type Basilica Minore del Santo Niño de Cebu. Then you'll see the Basilica's Facebook page. Take note, make sure it is the Basilica's official Facebook page. Before anything else, like the page by pressing thumbs up. On the right side of the Send Message button, you will see an icon with 3 dots. Click that and view. Go to the following section. Swipe the button on the Get Notifications. Make sure the button's colored blue, which means you allow the page to notify you. Lastly, choose the option See First. And that's it! Busa, unsa pa may dugayan? Like and follow na!
Mga grasya na akong naangkon, inaagi sa akong bagong manasigon, ug may gahong o sandalig ikaw halandon sa katarong ipasulunod. Ulihin ang among pagtuong manunubos, o Ginoo, ang Ginoo atong dayon. Mga grasya nga ganda ako, inaagi sa akong bagong manasigon, ug may gahong. Dining santos nga misa, magampo kita alang sa pagtapos sa pandemya nga nagsakit sa kalibutan. Nga atong Ginoo Amahan, muayos sa mga nasakit, mulikon sa mga nag-alima kanila, muhatag og kalampusan nga to kanila nga naghago sa pagpuo nining kadaot. Mutabang ka natong tanan sa pagkamakanunayon sa pagtuo ug magdala sa ingging harian sa langit ang tanang mipanaw tungod nining pandemya. Ato usab hinumduman ang makatuyuan og petisyon sa tanang pilgrims ug devotos ni Señor Santo Niño. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manasam kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan uta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon uta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Ug kaday sayang mga tao di Israelita, Ginoo langit ng Haring Diyos, ang mahal makagagam sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagkataig kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Jesucristo, putong anak
sa Amahan. Ginoong Diyos ko daro sa Diyos. Ikaw nagawag ng sasala sa kalibutan, kaluin kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawat na ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang doon sa Kristo. Uban sa Espiritu Santo, biyak sa himaya sa Diyos nga Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Amahan nga na sa mga langit, ilhunutan namo nga Dios ang imong buktong anak, bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiyang nga tawhanon, og simbahon namo ang santo ninyo nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuha nga magsunod kami kaniya, sa matirudaanon nga kasing-kasing, tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata, sa iyang gingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Maglingkod pa rin. Kinudlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Efeso. Ako nga binilanggo tungod kinag-alagad ako sa Ginoo. Mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayud sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pag mapaubsanon kamo, pag maaghop o pag mapailubon kanunay, ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron mutunhay ang inyong panagiusa nga hinatag sa Espiritu, pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas, usa ka Espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom, ug alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang ka Ginoo, usa ka pagtuo, ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug Amahan sa tanang mga tao, nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kay iya kining gitukod ibabaw sa kadagatan ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Kinsay makatunga sa bukid sa Ginoo o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit? Siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis, siya nga wala magtinguha sa mga butang nga walay hinungdan. Ginoo, mao kini ang katawhan
nga nangandoy sa pagtanaw sa imong nawo. Makadawat siya o panalangin gikan sa Ginoo, ganti gikan sa Dios ngayang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa nawong sa Dios ni Jacob. Ginoo mao kini ang katawan, nga nangandoy sa pagtanaw sa imong nawo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Awitan ta ang Ginoo Jesus, awit sa magpagdaig. Alleluia, Alleluia, Ang Ginoo manaakan ninyo. Anaasam kanimo. Kinutlog gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Inig kakita ninyo og dag-om nga nagikan sa kasadpan. Moingon dayon kamo, muulan dili madugay. Ug muulan gayod. Ug sa pagkamatngon ninyo sa habagat nga naghuros, moingon kamo, muinit karon, ug muinit gayod. Matig pa karon ingnon, makamao kamong musabot sa kahulugan sa dagway sa yuta ug sa langit. Apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan niining panahona. Ug nganong dili man kamo maghukom unsay angay buhaton. Kung may mukiha kanimo, paningkamot sa pagpakig-uli kaniya samtang anaa pa kamo sa dalan, aron dili kaniya taralon ngadto sa makuhukom, ug itugyan kaniya ngadto sa pulis, ug ibalhog ka sa pulis ngadto sa bilangguan. Timani kini, dili kagayod buhian, hangtod kabayran mo ang katapusang usa ka dako sa imong multa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigod ikaw o Kristo, manglingkod tayo. Mayong hapon kaninyong tanan mga igsoon. Ug sa ato usab nga makaigsunan nga niduyog ka nato nining santos nga misa pinaagi sa live streaming o sa Sibya sa Kahanginan. Mayong hapon usab kaninyong tanan. Sa atong Ebanghelyo nga nadungog karon mga kaigsunan ko, gidapit nga magbantay sa dagan sa panahon aron sa ingon dili kita makasinati og kadaotan. Kini nga pahimangno sa atong Ebanghelyo karon ma-apply usab kini sa tagsa-tagsa nato nga kinabuhi, nga kinahanglan usab sa tuang espirituhanon nga kinabuhi, kita angayan nga magbantay aron sa ingon dili kita matumbawak ngadto sa kaparutan gumikan sa tuang mga kasalanan. Gikinahanglan gayod ang pagbantay. Taliwala nining pandemya nga atong gisinati karon, dili kini maoy sinyalis nga makapangutana kita, hapit na ba matapos ang kalibutan? Walay usa ka nato nga makatag-an kung kano sa matapos ang kalibutan. Kining pandemya, dili kini maoy maghatag ka nato og insaktong panghuna-huna nga makasulti kita niini. Apan, niining pagsinati nato nining pandemya, naghatag kini kanato usab og kaayuhan nga bisan taliwala usab sa tuang kalisod,
kinahanglan kita makahibaw mo tanaw sa atong makaigsunan nga mas labaw pa nga nagkalisod kanato, nga dili usab nato sila talikdan. Sa atong kabahin mga kaigsunan ko, gihagit kita nining panahona nga ipaambit nato ang atoang gugma, ang atoang pakig-angay ngadto sa atong makaigsunan, ug mausab kanay mensahe sa una nato nga pagbasa. Usahay niining panahon sa kalisdanan, ang gugma mawala ug unsay mopuli, kahakog, panag-ilog, panaglalis, ug mao kini ang angayan o bantayan nato nga dili unta mao'y mohari sa tuang kinabuhi. Isip mga Kristiyanos, gihagit kita ni Kristo sa pagbag-o kanunay sa tuang kinabuhi, nga talikdan nato ang buhat sa pagpakasala. Ang kinabuhing Kristiyanos, ang pagbag-o niini, dili lamang kini mahitabo sa kaadlaw, kundili matag-adlaw, proseso, taas kaayo kini nga proseso. Inubanan sa kaayo sa Ginoo. Kung mahimo kita nga sama kang Kristo, kung nagsunod kita sa iyang lakang, nan maningkamot kita matag-adlaw, nga magpuyog sa kasulundon nga matang sa kinabuhi. Mao nga sa ikaduhang bahin sa toang ebanghelyo karon, naghisgot usab kini og pagpakig-uli. Adunay usa ka istorya mahitungod sa managsilingan, kaila kayo ni sila, pero unsang hitabua, gamay lang ang hinungdan, nakabingkil, wala na'y tingog, di na magtinagdanay, di na magsinangpitay, isiglibak na. Unya, ang resulta, kay wakman nila tambali, nag-away gyud. Og usa ka adlaw ni ana, nag-abot sila sa dalan. Diha sa ilang pagsininggitay, diha sa ilang panag-away, nga wa mauaw sa mga tawo nga nagtan-aw kanila. Nagsinagpaay, nag-inibtanay sa buhok. Og unsay nahitabo, nagkinihiay. Ang nakanindot kay ang tao o katong silingan nga mao'y nag-una-una nga mahitabo kini, nakaamgo sa iyang kaugalingon, sayop di ay ang ako ang gibuhat. So usa ipadayon ang hearing, iyahang gipaningkamutan nga adtuon una niya katong iyahang nakaaway nga silingan. Sa dihang gituktok niya ang pultahan, ug sa pag-abli niini, ang iyang kaaway may nakaabli. Wa sa laing gisulti kundili, pasaylo ako sa kuang sayop. Sa pagsulti niya niini, ang maong tao, ang iyang nakaaway, unsay gibuhat, gipasaylo siya, og naayo ang ilahang maayong kabubuton. Mausab kini ang gustong ipasabot ni Kristo kanato karon mga kaigsunan ko, nga kung adunay conflict o panagbangi, panagbingkil, kinahanglan ang matag usa maningkamot nga masetol dayon kining maong panag-away o panagbingkil. Sa unsa nga rason? Aron dili kini budako. Kay kung ang panag-away nga dili maayo dayon, adunay danger later on nga muabot. Mas maayo nga samtang sayo pa isetol ang maong problema. Sa atong kabahin, makaigsunan ko, sayod kita nga daghan kaayong managsuon
ginikanan, makig-away sa mga anak, managsilingan, manag-away. Kining pahimangno ni Kristo sa matag usa kanato sa pagpakig-uli. Importante kini. Apan, unsay angayang buhaton kung kita makig-uli, naa ang pagpangayo og pasaylo. Pagpangayo og pagpasaylo gyud. Timan-an nato mga kaigsunan ko, nga ang tao nga mangayo og pasaylo, mao kanay tao nga mapaubsanon. Ug ang tao nga mapaubsanon, mao kanay tao nga nagpuyo og kinabuhing Dios nun. Manghinaot ako mga kaigsunan ko, nga sa pagpadayon nato nining santos nga misa, o sa atong pagdebosyon kang Senyor Santo Niño, hinuklugan nato ang tagsa-tagsa nato kakugalingon, o atong pangayoon kaniya, sa tanang kaparutan, sa tanang higayon, nga kita nagpahitason, nga kita walay gugma sa usag-usa, nga nakalimot kita sa katungdanan, sa pagpagabana sa atong makaigsunan. Moingon kita kaniya, Santo Niño, tabangi kami. Palihog manindog. Magampo kita nga maandam sa tanang panahon, o makinabuhi kita nga maligdong o moingon kita, kaluy kami Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang kanila nga namunuan sa atong simbahang Katoliko, sa tibuok kalibutan, nga ang kamatuuran maoy mapadayag. Mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang kanila nga nagdumala sa kagamhanan, nga muila na sila sa kahulugan sa kinabuhi, ug muhatag sa hustong hukom ngadto sa mga binilanggo, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Ngang sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa tanang katuyuan o pag-ampo sa mga pilgrims o devotos ni Senyor Santo Niño, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa kalinaw sa atong nasod o sa tibuok kalibutan, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa mga nag-amuma o nag-atiman sa mga masakiton, tagai sila og kusog sa paglahutay sa ilang pagserbisyo sa uban, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa mga tawo nga nagpabilin sa tagsa-tagsa nila nga mga panimalay, nga unta magbadasigon sila diha sa kalipay o kalinaw, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa mga tawo nga gitagaan o gahom sa pagdesisyon sa tanang level sa katilingban, matagaan unta sila sa saktong kaalam diha sa ilang panirbisyo sa komunidad, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. Alang sa mga nangamatay o sa mga nagsubo sa pagpanaw sa ilang minahal sa kinabuhi tungod sa pandemya, mahupay unta ang ilang kaguol, mga muyo kita sa Ginoo. Kaluy kami Ginoo. O langit ng Amahan, amo untang makita ng tinuod nga pagsalig kanimo, o ipadala mo kanamo ang Espiritu Santo, nga mao'y maghatag kanamo og kusog sa pagpangalagad o pagsabot sa imong kasuguan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaing o paghimayo sa iyang ngalan, alang usang nakapuslanog sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Diyos sa mga amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhay karon lawas sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak nga nahimong usa kanamo. Himuha nga kining sakripisyo, din kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba. Magpasiguli kanamo nga kanimo sa hingpit. Kini among gipangayo pinaagi sa ngalan ni Hesus among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasam kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matar. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pagiladiha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan tuod dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sama gayud kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimukso siya sulod sa panahon. Sa pag-anhi niya aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan. Iyang gipabalik ang mga tawo nga gihinginlan nganha sa imong langitong gingharian. Ug busa doyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagaday kami nga puno sa kalipay, diha sa pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos kang Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya husana sa kagitan dayon ang nag-aalagid sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gani ka, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipigas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
niyang misteryo sa pagtuo. Matagtaon na mo niniman, umakaginom na mo ninibino, nang mantala kami sa kamatayon mo, Ginoong Jesus, hangtod nga balik ka. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiwo Espiritu Santo. Hinomdomi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Jose among Obispo sa tanang mga pari. Hinomdomi sa tanang mga pari. Hinomdomi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malawumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsunong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagin ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatagan ha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungugog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon bagampo kita ngadto sa Amahan ug atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga ana sa mga langit, pagdaigon ang iyong ngalan, buwabot ka namo ang iyong ginharian, matuman ang iyong pagbuo, dinigis sa yuta, maingon sa langit. Ang kalalon na sa matag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Pasaluang kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nagkasala kanamo. O diling mo kami ituyan sa mga pagsulay, inanualuwas sa kami sa Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok.
samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay mo man gingalian ang gahog ang himaya ang sa gahanturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanaw ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay. Kurang sa Diyos nga nagawagdan sa sala sa kalibutan kaluoy kami. Kurang sa Diyos nga nagawagdan sa sala sa kalibutan kaluoy kami hata kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa masala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili gawangay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Akong hari kanulang ng kanagunan ng mahal, imo gigalan ang kinabuhi aron ako Ginoo maluwas ug giablihan mo ang imong kasing-kasing sa pagpasaylo sa akong mga sala.
usa sa among kinabuhi. Dayon ka kanunay Santo Niño, dayon ka kanunay Santo Niño. Magampo kita. O Diyos sa mga amahan, nining santos ng Eucharistia, imo gitagbaw ang among kagutom, uban sa Santo Niño nga gianak ni Maria nga Berhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam ug grasya, ug masayod nga nakapahimot kami kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katilingbanong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari o among Diyos. Nagasimba kami kanimo. Ikaw ang among malig-on nga manlalaban. Nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo. Nagadangog kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan. Pinagi sa imong larawan nga milagroso. Dinhi niining mga kapuputan. Hinamduman mo kami, ug sudunga kining ang kabus nga mga kalag, nga nagadangop kanimo aron imong tabangan. Agaka kami sa imong kinaadman, tudluy kami pinagi sa imong kamatuuran, lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among unahuna ngadto kanimo, diya lamang kanimo, amo silang itumo. Sa among mga pulong, may tungod lamang kanimo, sila maghisgot. Sa among mga kasakit, aron kami makaantos nila, tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño, hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mo'y imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugmaalang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magwadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sa angay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa bibinatayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon, pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspo, pinaagi sa madasigong kapugi. Himua kami nga makinadmanon dinha sa pagpanghukom, isog dinha sa katalagman, mapailubon dinha sa pagsulay, mapausanon diha sa maayong kapalaran. Tudluy kami hinigugmang Santo Niño, sa kawaybili sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta makahilimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, mahigugma kanimo, umagalagad kanimo dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos, dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño, sa tanan nga kinahanglan nga moduol kami kanimo, uban sa mapabsanong pagsali. O Santo Niño, tabangi kami.
sa tanan namong duha-duha, mga kalibog o mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay o mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa mga laraw o mga gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok o mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo, ang imo lamang grasya, ang magkatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa mong kagalingon, ngadto sa imong malumang nga gugma, ingon og among bugtong dalampanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga mamong kasing malungsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagisukamot ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Mag-ampo kita. O Senyor Santo Niño nga nagingon ka, pangayo o makadawat kamo, pangita o makakaplag kamo, pagtuktok o gabrihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sa mong Diyos nung gugma. Aron kami maghigugma kanimo, sa bugos namong kasing-kasing, diha sa pulong ug sa buhat, o nga dili gayud kami muhunong sa pagdaig kanimo. Himua o Ginoo, nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma, sa imong santos nga ngalan, kay dili man gyud ikaw mubiya sa pagamuma kanila, nga imong gilig-on pagpabaro, diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluy-on ang among masulub-on mga kasing-kasing. Himuang ang among pag-ampo makatandog unta sa imong malumong nga gugma, sanglit madali siya sa pagkaluoy. Ug ihatag kanamo kanang grasya nga among gipakiluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri kanamo ang tanang kagul-anan ug kakulang sa paglaom tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatiya ang among mga pag-ampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang aron kami magdaig kanimo uban sa samahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Pag-ampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, panalipdig kami sa panggubatan. Tabangi kami batok sa mga panlimbong o mga pagsulay sa yawa. Badunga siya pinaagi sa gabong sa Dios. Mapagsanan kami naghangyo kanimo, o prinsipe sa tanang kasundaluhan sa langit, ngayon utang ibandod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, nga naglibot sa kalibutan, aron sa pagpukan sa mga kalag. Amen. Maria, Reyna sa mga angheles, Iyampo mo kami. Tanang mga anghel sa langit, Iyampo ninyo kami. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon, mag-ampo kita. Amahan sa langit, nagaday kami kanimo, tungod kay imong gipadala ang imong espiritu, nganhi sa among mga kasing-kasing, aron pagtudlo kanamo sa pag-ampo. Bendisyon ni kining makahimanan sa debosyon, og tudloy kami sa paggamit niini, aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdo nga pag-ampo. Himoa Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pag-ampo, ug nga makapahimot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Jesucristo among maluluwas diha sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Anasam kanimo. O manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan o ang Anak o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Mayong hapon. Daghang salamat, Santo Niño, ay sukod ang gugma mo. Ikaw ang hari, ang Diyos, ang kinabuhi ko. Santo Niño, salamat